Mayong adlaw, diya kanimo igsuon. Diya inyo ang igsuon, Jerry Disuasido, sa pagpaambit ninyo may tungod sa pulong sa Dios. Labi na Kristohano nun, busy kayo. Sayo pan wala na time sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, pero wala ko mag-encourage ninyo ha nga sige na lang tagpaminaw sa gi-post sa social media. Ako lang karon nga hinaut ko mahimo ning makatabang nato. Tagsa nato. Actually kinahanglan tag tabang gyud. Kay actually sa kalibutan karon kung imong lantawon wala na, busy na kayong tao, wala na pagtagad sa pulong sa Dios. Pero hinaut ko ikaw Kristohanon, kung tinuod kang nagdawat ni Kristo, isipin mong bugtong og personal nga maluluwas. Dili ta magsuhid nila. Munang atong pamalandungan karon kung unsa ka importante atong kinabuhi. Ningon ang Biblia sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 13 ngadto sa 16. Ingon ang pulong sa Dios, kamo mao ang asin sa yuta. Apan kun ang asin mawad-an sa iyang kalami, asa pa man kini asin? Sukad ni ana kini wala nay kapuslanan. Apan kini isadibay sa gawas o pagatunob-tunuban sa mga tiil sa mga tao. Bersikulo 14. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang usa ka syudad nga nagapahiluna ibabaw sa usa ka bungtod dili matago. Bersikulo 15. Niyang mga tawo magradagkot og usa ka kandila ug ibutang kini ilalom sa taksanan apan ibabaw sa kandilero, ug kini magahatag og kahayag ngadto sa tanan nga anaa sa sulod sa balay. Bersikulo 16. Pasigaa ang inyong suga sa ingon nga maagi atubangan sa mga tawo aron sila makakita sa inyong maayong binuhatan ug himayaa ang inyong amahan nga anaa sa langit. Igsuon, kung imong lantawon ang bersikulo, nag-refer kani sa tanan nga magtutuo. Apil ka na. Yung ang pulong sa Dios nga dunay kalainan atong kinabuhi ug dunay dakong kapuslanan ang atong kinabuhi. Unang ayo lang pag-usik og panahon diya sa social media. Yes, good ang social media kung imong gamiton kini sa tinarong. Pero kung imong gamiton kinig binuang, sama sa gibuhat sa uban karon nga para na lang ma-viral, magsuot na lang grip sa ulo, Kristohano na. Wa ko magmin sa uban nga na walay pagtuo ni Kristo. Kristohanon. Magsuot og grip sa ulo para lang ma-viral. That's not good. And then at the same time oni, do na sa busa Kristohanon. Kristohanon lang yapon nagtuo man kuno siya ni Kristo. Pero kung imo lang taon ang social media content nga iyang ginahimo, nagsayaw-sayaw sa social media, tubangan sa social media, and then nagbrief ra. Subok nga pamalandungon, tinuod na. Masakitan inyong pastor, masakitan ang nagtudlo sa inyo kung inana ang inyong bibuhaton. At the same time, labaw sa tanan, masakitan ang Dios. Unsa pa ginabuhat ron sa mga batanon? Tungod sa para lang gustong ma-viral. I don't know kung unsay tinguha nganong gustong ma-viral, pero ang real mo ni, para lang gustong ma-viral. Sige sayaw at tubangan sa social media. Tanawa ko no pag-ayo. Dili ba luwas man ka? Di ba nagtinud-an ay magang nagdawat ni Kristo? Kung tinuod kang nagdawat ni Kristo, pag kinabuhi para ni Kristo. Pag kinabuhi nga kanang malipay si Kristo. Pag kinabuhi nga mahimaya ang Dios sa imong kinabuhi. Ayaw suwid sa uban.
ayaw suhira ang uban para lang ma-viral. Diyan tika imong kinabuhi dako kay ning testimonyo kung kini mo i-share kini ang maayong balita. Pero kung dili maayong balita imong i-share, suon sayang ang imong kinabuhi kung imo kining gamiton sa binuang. Ayaw sig sayaw-sayaw atubang sa social media para lang ma-viral ka. Ayaw pagsuot lang og dili suot sa Kristohanon. Nagka kusog kay ka mamuyag sa uban pero ikaw nagsuot kag di mao. Ayaw pagsuot og brief sa imong ulo. Ayaw pagsayaw-sayaw atubangan sa social media nga nag-brief lang. Naot ko masabtan ninyo. Dili ni aron paghagit niyo ngadto sa kasuko. Kung dili kini usa ka video nga mohatod kanimo sa realization sa imong kinabuhi nga dili day mao ang imong ginabuhat. Sultihan tika, bahala nagdili ma-viral basta ang imong ginabuhat kanang malipay ang Ginoo atubangan sa social media. Salamat.